Ako gisang gipasalamatan og dako nga karon nahitabo gyud nga naay libre nga kini ibot sa ngipon o sa tanan nga mga libre nga gipangayo sa mga katawan. Butukar gyud sa gabi gyud na maluoy na gyud ko sa iya magtan-aw. Karon nga nakadungog mi nga naay libre nga kaning ibot dire. Kalipay gyud ko kay ko marjo ko lukso-lukso sa kalipay kay tungod kay aron masib nga mo ang kwarta nga naa karoy ibot nga kaning libre sa gobyerno. Salamat kayo. Sa man kalayo sa lugar, ang Provincial Government of Bukidnon uban sa mga partner agencies andam nga mobisita ug mohatod sa mga serbisyo pinaagi sa atong Hatid Serbisyo Caravan 2025. Gihandom sa katawhan sa Barangay Sanipon, Kibawi, Bukidnon ang libre nga mga serbisyo sa Hatid Serbisyo Caravan 2025 sa Provincial Government of Bukidnon uban sa pakigtimbayayong sa partner agencies nga gipasayon sa DILG Bukidnon Agosto 1, 2025. Gusto gid ako ma'am pang hatagan yung pagkaan sa akong tambal ba aron maka gyud ako maulian ko ma'am kay ako interesado dito kay eskwela ma'am. Dagan ba dako pa imo pangandoy ko sa akong pinubudget ko. Ako gahangi lang gyud sa imo nga bangi lang gyud ko nga check upan ko mo mapanaw ning akong tambal ko. Mo ganis bangi ko pakahangi gyud kanimo ko. Si Vincent Pulaw adunay severe seizure nga nahimong hinungdan nga nakaundang siya sa pagtungha sa senior high school dala sa peligro nga hatod niini sa iyang kinabuhi. Pero kay na anak ko giampot sa Ginoo nga makaabot gid ang tawo nga katabang sakit sa akong anak kay isa ka sa magid ni anak ko gid na ko anak yang sakit. Ina undang kaloy-an ni na itaw nga maloy gid sa among ama. Ang anak ug inhan nangandoy nga makadangat sa ilang barangay ang libreng serbisyo sa gobyerno sama sa Hatid Serbisyo Caravan sa Provincial Government of Bukidnon. Sa maong higayon, miihap ngadto sa 345 ang naserbisyuhan sa All for Health team nga gilangkuban sa 138 medical consultations, 26 dental services, 16 sa tuli, 165 ang natunulan sa libreng tambal, anausab sa 13 ang naalagaran sa serbisyong legal, 31 sa security papers gikan sa PSA, 17 sa LTO, 8 sa DOST, 93 ang nakadawat sa klase-klaseng vegetable seeds gikan sa Pagro, 39 sa Magro Kibawe, 23 sa SSS, 31 sa Penro Sendro, 5 sa Dole, 10 sa Peso, 9 sa NBI, 37 sa PhilHealth, 40 ang natabangan sa PSWDO, alang sa medical assistance ingon man ang serbisyong internet connection sa DICT ug ang pulong-pulong nga gipasiugdahan sa DILG alang sa pagpatuman sa RCSP. Sa atong RCSP nakita nga ang pagpakigbisog di ay sa armadong grupo, dili lang siya isa ka problema nga kailangan sulbaron sa atong mga uniform personnel. Karon ang gobyerno nagyod ang nianhi sa mga lugar kung asa ang mga access no sa basic services lisod kaayo buhaton. Ako kaya ito pasalamat sa alang gobernador. Kita nagkabarangay sa Sanipon kay usa nga ilang ipili at ang lungsod, no?